1, 2, 3, 4, 5. 5 what? 5, 5, 5, 5, 50. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. At least 19. Woohoo! Gagat is life. No nagagat ka, adati kwarta. Hello? Oh. Kuryente? 5 manuti bills mi aya? 2,000? Agasaman? 3 months. 3 months lang nga bill mi. 3,000? Ay, so, mabalik ba nga next month ko nga ako? Maputid? Sige. Bayadak, mabigat na lang. Uy. Okay, nga Rod. Sige. Binti kuryente. 3,000. Sige man na, tamalpasan. Dahil tang bit. O sige, binti kuryente. Dahil ta. Hello? Oh. Dahil tatibag ko. Apay, sino man ang nangidanon yung nagsuldo ako? Apay manuti na urno nga utang mi di taya? 1.5? Hanman. Di ba tinalalak lang kas noodles, dagay sardinas. Kasano pa yung naging 1.5 ta utang ko dita store? Nga inayon mo day inalak di last year pa. Apay ang ko mga dagay pa utang ko dita kunak no nabayad ak amin. 1.5. Haan bayadak mat dayta. No bayadak na ito eh. Basta pautangan dakmanan niya. 1.5. Sige. Unon, sige. 1.5. So 3,000 nga bills. Tapos 1.5 nga utang. Adi man nabatin nga eh. Ito lang. Hello? Juan. Apay nga mabalin ako pa din, no? Next month ako na lang, ta medyo sure ka kaya. Kailangan? Ay, iso? Sige. Dumagas ka ito yung balay. Sublik. Kababain mo. 1,050 din niya. Sige, magkamay ka ito yung balay. Bye. Woo! So, bills. Diutang ko dyan store. Tapos diutang ko kami sa loob din. Dahil ta.